Hello guys, good morning. Nanapot si Nini Gargar mo serbisyo ninyo sa inyong daily horoscope. Magdinali ta guys kay hapit na kumalit. Okay? Before I forget, well, pray first to our Lord God. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you for everything. Thank you for the blessings. And thank you for the gift of life. In Jesus' name, Amen. So, we'll start guys. Karon na ang inyong mga kapalaran. Okay, ang nataw sa January, mahimot siya karon sa kalit sa mga balita nga wala niya damha. February, na siya kalit nga travel nga wala niya palando nga. March, na siya katalagsaon karon og kini ikahimot gyud sa iyang suod sa kasing-kasing. April, ang April do na siya pag-alagad nga nindot kaayo og kini gikahimot niya pag-ayo. May, ang mi aduna usay pag-alagad nga maayo og mahimot-anon siya sa iyang pagbuhat niini. Then June, ang June aduna siya katalagsaon katako sa pag batiko sa ubang pang mga tao nga muang hilabot sa iyang kinabuhi o kini iyang ipadayon hangtod siya magmalambuon ng malipayon dinhining kalibutana. July, ang July dili siya pag makig contest apan siya ang number 1 ngano na siya nahimutan kayo sa iyang binuhatan nga ang uban magsunod-sunod sa iyang mga buhat. August, ang August aduna po siya katalagsaon og kamahimayon karong adlaw. September, ang September aduna siya kaisog nga makigatubang ni bisan kinsa. O kini iyang ikahimot pag-ayo kay gihatag niya ang tanan alang sa kalipay sa iyang suod sa dugan. October malipayon siya kay karong adlaw ang mahimut-anon usab ang tanan sa iyang pag-uswag. November, ang November mauswagon kaayo og siya malipayon sa iyang mga buhat tungod sa iyang mga plano nahimot ang tanan. December, ang December dili siya palupig. Gusto siya makikontest usab. Ug mao kini ang iyang buhaton aron siya malambuon. Ole guys, hello guys. Human akong task og kini si Nini Gargar mingon shout out to my beautiful family, relatives and friends sa the Philippines and abroad. Okay guys. Sa dili pa ko man mo inyo nako goodbye. I hate to see you go, but have a good time. So long I miss you there I know, but have a good time. Have a good time to all of us guys. God bless. Marong buhay po. Mua.